dari aking kabaw. Nawa daw ang agyang kabaw. Lakaw. Lakaw. Pinay uwak. Ito kami. Kamay lang yan. Ano naglaro? Wanto. Ano naman lang? Kita naman mo. Kabaw, wala. Ano kita na yung kabaw? Wala. Nagbuhay pa. Sila rin. Yun sila. Kita nila. Sirado? Ano mo wa? Wag kita. Dili kayo na, moditik ang kabaw. Ano dyan? Tawa na pa sa atin. Dagay-dagay, baka na. Dapat bumit lang na. Namount na! Namount ang ice! Video na yan? Ako na dati. Anara kabaw. Karga ng ice. Wala na sakay. Aroy, hindi na bro. Kisa ba sakay? Sige na. Yuhitan! Ito sa bagay. Taagi. Ay, dili dahil. Agoy. Dito, kom dito. Di ba yan ito? Isa kayo. Kalau kalau sakit kita gimana bayo? Nagkiyot ka lang niya. Nalipay ko si ate. Tapos sila magsakay kasi sila na.
oh. Pwede man, pero di ko an. Mait. Guys, kasi dito para mama anak ay. Ina Sherlyn. Isa ka, di na swallow kay Violet. Sabi sa kin baka sa tinanin. Sherlyn. Oh, alam mo ba kini? Pero ini may Pero ilaw. di man hinog. Ano ba? Oh, di lagi. Sige, tamaon mo. Diha ko niagi ang kuan. Motor. Kung mo na ganito. Ay, di. Rico, basig mayaw-yaw. Maria, kung tao gabi ite. Ano ko ba di, masimpi ako to sir. Kaya mo ko lang mag-limit kay ante. Kung ba gusto sinis, go! Nasa lang akong tingnan, wala na lang go. Ang next na punduhan, kami na lang mag-survey. Wala, di ba ako? Gani, yun na lang ko. Iya, mag-limit. Tama po ako. Go, mana go. Gas na lang, gas na lang isa. Alam ko, wala na. Uy,
Kaya naman yung pagpili-pili lang, ay pagpili yung ano dito. Yung mag-biscuit. Di, lami man na sinilasa nga na. Wapo ni buwak ka. Ha? Maragayo din. Kalipay. Di na tuloy mo sa Salamat, Lord.